Pipila ka mga taga-Talisay noon o taga-Talisay ang misalig pagbalik sa free ride alang sa mga tricycle. 1,080 na unta ka mga tricycle ang nahatagan og permit to operate. Si Lian Singkulan adunay live update. Lian. Bob, tungod kay gihunong una ang mga biyahe sa modern jeepney sa Dakbayan, ang uban nagsaligyod sa free ride nga gitanyag sa syudad. Kaganihang buntag sa may terminal og ubos sa flyover sa barangay Tabunok, daghang mga residente ang naghuwat nga makasakay og libre. Usa sa mga nagpaabot og milinya nga makasakay, si Joan D. Alagdon nga nagtrabaho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug mag-ulian sa Dakbayan sa Talisay. Suma pa, hinatod sila og sakyanan sa ilang gitrabahoan apan kutobra sa City Hall ug aron makauli siya sa barangay Buok. Kinahanglan pa siyang maghuwat nga makasakay og tricycle. Daw duha og tunga ngadto sa 3 ka oras ang iyang magahin sa pagbiyahe pa uli sa ilang panimay. Anang hasol man siya. Kay kanan linya-linya siya ba, pero magagwanta ta kay mao man igikuan nila sa gobyerno nga maglinya-linya ra jud ta. Samtang ang driver usab nga si Sanson Lastimosa, usa sa napilian nga mga tricycle drivers nga nakabiyahe pinaagi sa libreng sakay. Swerte na siya nga nahatagan og subsidy sa syudad alang sa mga tricycle drivers nga wala makabiyahe. Bintaha lang to kanang magbiyahe mi kay naami 300 tagadlaw man na lang. Kasi nga ni sa usa ka buwan usar mi ka drive, buwan ka pin. Tag-usar ka drive. Ya di na makuan gid kay igo. Kay pakaon pa na sa mga anak, pamilya. Matud sa pangu sa City Toda, Jonathan Tumulak, nga 1,080 na unta ka mga tricycle units ang nakabiyahe ni atong GCQ. Apan karon 80 na lang ang nahatagan og kahigayunan pinaagi sa libreng sakay sa syudad. Naghatag og subsidy ang syudad para sa mga tricycles nga nagdagan. So ang ato lang is, ang yun lang nato sila, ila lang iplano ang ilang mga lakaw aron dili sad magdaghan ang mga pasahero magpaabot para makasakay. Hinuon gipasabot sila nga di pagyud makabiyahe ug magpaabot lang sa ilang turno. Samtang Bob gipaniguro usab sa syudad nga luwas sakyan ang mga tricycle tungod kay miagi na kini sa inspeksyon. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.